Gahang malbiri na anay bunga na anay murag mahinog. So ato ning tilawan haron guys og kanang kuan ba jud siya kanang tamis. Jadi murag hinog na siguro ni. Na murag hinog na siguro ni kay murag na kuan murag na bayilit. Diyan na munga lagi siya guys bisag arang mabuar ka adyo. Di apo dia. Arang mabuar adyo ni siya ka adyong sanga nya ni bunga na. Sus lalami adyo ka adyo siya guys kay ni bunga na. Diyan guys atong tilawan ni og sa lami. Tamis-tamis nga aslem-aslem. Guys, good morning. Ako na po ni guys. Si Ruby Provinciana anja. Naanami diri sa Cebu guys, niabot mi gabi. Siguro mga alas 9:30 mi dari niabot. Salamat kadyo sa mga igsoon diha, tatay nanay anja. Aran man jud na mingawa kay nalaging dali ra kadyo mi kay nalagi ko ang anak na reporting sa ijahang kuan kay graduating lagi. Ja, dari ta sa hang garden guys kay hang pakit kay giun sa isang bana dari nga wa man ni siguro niya ni tanawa na labong naman nga sarami kasi mana pero na wa na ko ka kuan sa kuan ja guban dari nga matay ang mga dahon kay arang kainit day. Uy pilato. Pilato may ang itawag sang bana. Ug masuko ko ang tawgo na nagpilato kay Ildefonso man na si Ildefonso Pilato. So sang tawag ko gali ko ni jaga nang masuko ko. Ang nagpilato. Ja og sweet ra pud kadyo mi. Pa may mong tawagan na ida na og ma. Pwede ba nibutangan ko din? Uy, na yun nalahit lagi. Na yun siguro yung punuan. Uy, nalahit na taas niya. Kasi ito sa kapunuan na nalahit siya kay taas. Pila mo rin kapunuan na? Namay isa diha aning tulog. Sunod daw eh. Yung taninggian ni Des ni Agi kay sayang wala ta. Bisa lagi ikaw na bukoy jute. Kailangan namin yung duty kalau sa di kanin duty. Mga maning sanggian ni guys kay sayang pagkaso ko. Mabutangan pa ni ulit dong. Tidak pwede ah. Kaya naman yun. Nagkakado mga lata. Napagitan na dali. Huwag mo kumakado. Ano halata guys oh. Lahat mga nagpakahinog sa init ang kahinog ana init. Uy, gikaon sa uod. Uban. Ang tago, ano mo napasunduan ka na si Jaog. Hindi man ka naghana ka doon, napay kuan. Mga lata. Saka basket niyo, saka ngani, bag-ani kag sa kay ngani giwang pa ning tan-awon. Pero di nga ako kayo na mo ginag kuan. Nasi nalahi ba? Di ah, kali ba nalahi siya? Lahi siguro ng punuan eh. Sa taas man ah. Nalahi. Hanggang na ani. Sa kainganin dya. Ang singit grabe gato, grabe kainit. Grabe dyan, inita sa katanan, nangamatay dyan ang mga tanong na rin. Hanggang singit grabe ga. Dagay-day. Diyan matligong pa masiguro ni. Naghangkuan pa nga mga okra nga daghan ra man ta nakadyo. Bubuan nag-apil kay makabunga. Bubuan ni mo nagbuntag. Nagkamot to, mura nagulap bubuin na. Kanamo ni mayuta. Dire kay na okra kay buhat ra yuta.
Ang mga tanom dari na ana. Kan di gyapon ni bubo ni. Oh, kami din yan. Buhat na. Dali na lagi siya maoga. Grabe. Buhat-buhat. Katugang singa sa Lason ba? nakainit. Jagay hagad ka jual mata kay wadin mi tugtog. Jadi pugulan matug guys kay arang kainit dari. Da si Cristel sini kul tuwa tuga. Mudjul. Ja salamat day ka sa haning butangan og itlog unja. Kay ganahan res ni Kulda ni. Ja na laman say murag pang-pak-pak gamay na ah. Pero nga kuan pa masiguro ni napay pwedeng ma prit mahiwa. Randag ke adi ni jid si bunga. My god, thank you Lord kani bunga na jid si ja. Ja pagikan sbul ay paglarga na betus bul guys, wa pa na si ingani ning buwak pa ni si ja murag ingana pa na ja. Karon ning bunga na jud. Ja randag ke ama jud kuno ni siyang bungahan ni ja gambubu rapud kaadyo. Kay ning palit ko dani guys. Aran taasan ni si ja kaadyo kuan ja duha ra ka bukliso. So akong gitanom, maura po di sa duha ka punuan. Duha ka liso. Ning kuan po siya, ning nabuhi. Salamat kadyo kay naan ang kuan na dyan siya na bunga. Sa ato ning atangan guys, og tag-as ba dyan siya, og dagko ba dyan siya, kaya rabubu araman na sa punuan na ah. Kaya guys, humana og pamukbo si Pinja. Ako may nagbubo dito sa gitanom nga bag-o. Diarang kabisi, giarin sinjag mga tanom. Ako kay ina og dyan sa daha sa bubuan. Diyan katong sasud day nga kuan. Ikaw lang ko na mag-vote ako, ipagawas ba yung dako nga kuan. Itong, wa ba na, okay pa ba siya? Yubuan ako sa lang adlaw. Wa pa makasama, Roja. Kato Ja. naman kuan, pwede man Sa sanggi kaang dari ag mga kuan, katuhang gidang paragayo. Sa sanggi butang sa kaang kay ugma buhi na. Kani siya. Pwede ra po siya danas kaang ra po na siya kay nindot man sa color. Diyan na ah, bago pa manigitan ng pero mabuhi ra ni siya. Asa na siya gipang butang sa kaang. Good morning, nice, hello, wow, so ka nice color oh, nice ang color, ice pop nga buwak, diya ko na po ko ingani dito sa bahay, diya, parang kabisi dari kay, diya namubo si Pin, parang ka nice ang mga cactus gagmay oh. simana pa usaray. Pero mura siguro di sa kanang utruhon unta ni sa tanom no. Ikaw mag-iko. Kaya arong di siya makuan mo di siya na ini kuan day ning ugat. Anja na laman og natay mga gagmay nga ingani atong subon laman ang tanom para mudaghan pud siya. Asa ba ta mamalit mo nani ka? Ina matay siya kay ganang gingani pud. Dang gibuhat ha naman sang giputo dari. Kay pwede ra sa putdon dari di anja kani mo sangara man sa dihag sub. Ngani pud sa purma kani oh. Mutulo ka buok. Jara nanay kuan kanang natay kuan kay lawa ning aghang gitanom nga gumamila at daday ning buhi na. Ja agatong didus kuan nga buhi na kay hanggi butang dari sa likod kay haman sang hilarahan dari og kanang line color nga paragayo. Ja sa sang gibuhi dito sa kaang yung mabuhi na naman sang kuan jahan na sa trabaho nun siya guys. Ja tuwa dito ang gilirag mga yellow dari di ah. Handa sa gilira tadto. Ja pa nang tiwason unja. Ja. A few moments later. Adong nami sa kuan mag-harvest mi og mga itlog. So dehaghang mga kauban na. Kita lang kauban si Kuya Junior day. Ay, nanilig si kuan no. Hala suri, ning buto ag kuan.
guys, good morning. Padong namin mo sa kadiri sa kuan dya. Uban nini guys kay mag harvest mi og itlog. Diyan na sa kadyo ha. Ato among gipamangahuyan sa una. Agi mi sa kasulupan. Jalisad ka doon ni uguan kanang uwan kay dangog. Iya to as Kuya Junior o nag-arsa og. Tangay mo di gisud di mas baldi day. Mo, pas sumudlan. Eh hagi. Wala man sila eh. Ay ako ang tapo nagdahan tapog ko. Okay ra oy. Wala gahawa ang kuida. Okay ra mo laman ng plastic. Sa pa ka dumi guys, wa pay alas 6. Alas 5 pa. Hapit na niabot guys, kadugod na mo sa mga manok nga nagisaba. Tao nang li ng tao sila sa bintana. Alam dari guys ya. Mga manok. Wasa kay pakaron tawo. Uy, lo wala pa kanon. Kasi nga. Oh, pakanon lagi mo pakanon. Ah, inga na din yung technique guys. Hawira lang. Bakba. Kinahanglan didaghan dito bukan. Oh, magkaon lagi tanan. Magkaon ra mo tanan. Uy. Sana mo gudo. Sige, kumbati kaon. Kumbati. Oh, katubaw. Ay, so kaya pa nakabit. Hop! Ay, panuktok. Isa guys. Pagkagan guys, kaya nagmagpangaon din nila. Mga itlog din na sila. Okay guys, naghuman nila pangaon na inaana ni itlog oh. Ayan na.
Ay, niliko man. Parang lubot. Ala na, ito na. Ni gawas na to ha. Ito. Kita niyo mo? Gidatugan man. Ala, ayan na. Ito na, ni gawas na oh. Ni gawas na. Guys, nangitlog na. Diyan to ah. Pag hindi magkaon nila, mangitlog din sila. Yaw. Nice ba? Ayo panguan ha, panuhak ha. Kinabasa naman ni mong itlog. Yan po guys oh. Nya, daghan na. Mapuno na ni atong basket. Is na imurag hinug-hinug na siya. Hoy na siyang kuhaon. Kilami ni siya. Oh, na yelo-yelo na oh. Hala karyonta. Hinog na oh. Hey guys, nakakuha ko kuan dito sa babaw sa manukan kay daghan magkadug kapada si Ati Daday dadto. Nakakuha ko murag hinog-hinog na. Lami magkadug ni kanon. Pinipakpakan ron guys. Sagang ginawat dito sa kuan guys sa babaw sa manukan ni Ati Daday nga kapada. Daghan magkadug si kapada sa dadto. Lami kadto ni siya saw-saw sa kuan. Suka nga nay asin. So yummy, lami kayo ni siya guys. Pagubkob. Pulis bye guys, mabidyo pag-abot ng harang inita ka doon. Gipakpakan na doon yung kapadas kay lami ka doon sa kanay saw-saw sa suka. Diyan mo to, dito lagi kuspikas dyan, nag-harvest food bida doon kanang mga itlog ni Ati Daday. Diyan sit out mo Ati Daday diha, amping diha sa US Ati Daday. Diyan. Salamat din ko sa mga nag-send og message nga amping mi sa among biyahe. Diyan si Project Kadyo among biyahe kaluis Ginoo nakaabot na mi dari sa Cebu. Diyan. Salamat din po ko sa ni share og blessing namo kanang nana siya sa Canada si Ma'am Marieta Ramo Gumis ug diyang mga pamilya. Diyan ngadto pa sa bahay si Boss Larry ug si Ma'am Ninit ug kauban diyang pamilya. Salamat kadto ninyong tanan. Kay gingadto pa jud mi sa amuhang bahay dito sa Alicia. Diyan. Salamat diyan. Pag-abot po daha dari sa Cebu guys, nainingad po na ho. Ning message day siya nga dugay ra sa ning message diyan kadto pa siya na nakit eh. Salamat kadto nimo. Tita mo yang itawag ni diyan kay manghud ko nun ni Ati ay Ma'am Marieta. Iya ko ni siyang manghud si Salumi. Ramo po ni diyan nga diyan apod din na sa Canada. Diyan amping mo nang tanan diyan regards ko sa ay pakis de ko ana sa imong anak nga mura pud si Aliana mo day mahilig kayo sila mo kuan ni Aliana kay na de ba siya anak nga ingato si Tita Salumi Ramo. Salamat kadyo sa imong pag time nga nakapag-video call ta, nakapag-istorya tag taas-taas. Diyan salamat kadyo diyan. Magmitra ta puhon, maloyang Ginoo. Diyan salamat kay arang taas na diyan kadyo niyang video. Aw na pa di ko i-shout out guys si Sis In nga naa sa USA. Salamat kadto nimo sis. Ja amping diha kanunay, love you ninyong tanan. Ja si Muna nga nasa Talisay amping diha si katong among na-meet bitaw dito sa syudad nga daghan kadto sa gipanghatag ja arang lipaya din ng tatay kay mao mo jang nagamit tong sungkod nga ijang gihatag. Salamat kadto nimo sis ug amping kanunay. Nya Maripi na sa kuan na siya kanang aning message ba na siya karon kanang nakakita lagi kuno siya sa vlog na nga kanang naghilak lagi kuno pud siya katong pagkasalin ni Puno Ramay. Salamat kadto kay successful na kadto ag pag ijang kasal. Salamat kadto si Maripico na siya sa kanang
Asa ni isang lugaran nakalimot naman ko. Basta shout out mo, salamat kaadyo. Kanya kang kuan ati Naomi. Salamat kaadyo sa imong gi-share pod nga palit na mo dress, ang dress nga hang gipalit tuwa sa kanang pag-umangkon sa ang nanay si Jay nagsuot kay di man mangarang namo kay arang nakagaman day namo glawas gamay ra man ito among napal gamay man itong siyan. So, salamat kaadyo sa inyo nga gipang share ja ang ginuora Jay mo ba sa inyo nga malulumong kasing-kasing ja maora ni ang ima shout out ron kay kanang arang nakadung kainit ja naghihuwi na po sa hangkamot dari hawid ng cellphone ja. Salamat ninyong tanan ja amping tang tanan og see you next vlog. I love you all.